Asia's Got Talent finalist Gwyneth Dorado mokanta sa Lupang Hinirang atol sa SONA. Iyang reaksyon sa showbiz chika ni Crystal Clemente. Napili nga mokanta sa State of the Nation address ni President Benigno Aquino III si Asia's Got Talent finalist Gwyneth Dorado. Sa among pakighinabi kang Gwyneth, matud niya, preparations ko po, nagpa-practice po ako po, nagpa-practice po ng i-analyze po yung mga words, mga paano po ibibigkas po yung mga words sa Lupang Hinirang, i-feel po yung kanta, and preparations po, bawal po kumain ng mga matatamis, bawal po uminom ng malalamig po, tapos po, discipline po na style, ganun po talaga po na style. Bawal pong ikulot, bawal pong i-change yung tono. Matod ni Artemio Adaza Jr., ang House Deputy Secretary General for Legislative Operations, nibutyag nga si Gwyneth napili tungod sa rekomendasyon sa Task Force SONA tungod sa iyang achievement ug sa iyang abilidad sa pagkanta nga gikahimutan dili lang sa Asia apan sa tibuok kalibutan. Sa dihang gipangutana si Gwyneth kung duna na ba siya isulubon alang sa SONA, ang iyang tubag, Filipiniana po siya, tsaka po color yellow po siya. Parang color po siya na bright yellow po for kids. Parang still looking young po. Si Gwyneth na-appeal sa Grand Finals sa Asia's Got Talent apan nang nidaog sa kompetisyon ang laing Filipino shadow play group El Gama Penumbra. Crystal Clemente sa Showbiz Chika.